Once again, maayong gabi ka na tanan mga John. Good evening to our brethren abroad and of course to our brethren here in the Philippines. Once again, Christian greetings akong ipaabot kaya kaninyo. Once again, amo pud kamong gi-welcome diri sa ato ang online broadcasting Church of God Seventh Day nga gipaluyuhan kini sa CUG7 Clergies Network Incorporated. So, niining kagabhion mga igsoon, sa di ba tama ito sa unahan, ako dahil nagpasalamat sa ato ang mga avid listeners, nga not just listeners, avid viewers, niining kagabion, nga sama nila ni Sister Florami diha sa Jeddah, Florami Cañete, o si Mr. and Mrs. nato nga si Pastor Noel Becandan diha sa Dubai, o si Sister Mercy Arong diha sa Kuwait, o isang pa si Sister Irish Morales. So atong gina-greet ko na sila, napod na sila sa abroad. Si Brother Ian Montesa nasa Africa karon, o bisan pa si Kuya Aljon nga naa diha sa Thailand. So kabalo ko nga kita tanan under quarantine gyud ang tanan nga mga nasod karon, pero dili na magkabalaka tungod kay ang Ginoo na man nato. Ug bisan pa di ana si Ernie Palulan nga naa po diha sa Nueva Ecija. So kabalo ta diha nga lisod-lisod po diha ang pag-quarantine kay mas daghan diha, pero ang Dios atong saligan kanunay nga siya ang atong Good Shepherd. O bisan pa si Brother Ray Cañete na apod siya na lockdown sa pagatian karon, ang siyang anak, ato silang ipangumusta mga igsoon. O ilabi na diha sa Negros atong ipangumusta si Brother Jason, Ledres family. O sa Iloilo, si Brother Janjan, na ato ang missionary diha, Brother Janjan Migrinio, o silang nanay o tatay sa Yazon family. O ako po dahil ipangumusta bisan pa sa Ate Jo diha sa Amerika, no? Nag-avid viewers po sila nato sa ato ang gihimo karon nga kaning online broadcasting. O sa tanan nga mga kaigsunan ko wala na ako nabanggit, akong abi-abi kamo, gina-welcome diha sa ato ang program sa online broadcasting. Of course, sa ato ang mga local church pod nga nagparamdam sila, ang Panakan Church, Davao City, ang Kitaw-Taw Church diha sa Bukidnon, o ang Malabon Church diha sa Manila. So, sila pod, wala kay sila nagkamit, o siguro kita tanan wala kay ta nag-meet sa pagsimba tungod sa gitawag nato nga mga dili kapugngan nga mga panghitabo sa ato ang quarantine karon. So nining kagabhion mga igsoon, ato aron nga ginapasalamatan ang Ginoo nga diin siya usab nagpadayon sa ato sa paghatag og kinabuhi, energy, protection, o bisan pa niya na ang atong mga kaon. He is our Jehovah Jireh, na siya nag-provide kanunay sa ato ang mga kinabuhi. So, niini usab nga kagabihan mga igsoon, doon na tayo mga nag-question din. Isa na niini si Sister Sarah Migrinio, naaman siya sa Manila good karon. So, this is her first time na dili siya makatake sa Tasina. So, nagsulti siya sa kuha nga pastor. Pasalamat siya una sa tanan, nakapaminaw siya ganina, na-enlighten siya may tungod sa ato ang diwali kagabi. So karon mga igsoon, mutana siya nga, is it okay nga dili ako makatake og kaning Lord's Supper karon kay mura maglisod kayo ang kayong tag. Is it okay not to take the Lord's Supper? So muna itong isgutan karon mga igsoon. Okay, mga igsoon. So nining kagabihon mga igsoon, kaning question nga na yun, is it okay not to take the Lord's Supper? Pwede ba daw kuno matod pa ni Sister Sarah Migrinio, minaw man jud ka karon, okay ra ba? Di ba ta makasala kung dili ta mo take og Santa Cena? So muna itong paghisgutan karon kay usap na siya ka crucial question nga ginahimo pud sa uban gani napud tay gitawag og mga common reasons nga ngano nga ang mga tao dili sila makatake sa gitawag og Santa Cena. So one of those kaning mga common reasons, number one, mao ni ang giingon nila, dili man gud ko worthy pastor. Ano man,
nagdumot man gud ni sister, nag-away mi sa akong bana, unworthy ko. Kanang gitawag unworthy mga igsoon, ang tinuod ng pagkaistorya, dili siya makapasaylo. Di po siya makapasaylo siyang kaugalingon, di po siya makapasaylo sa iyang gikalabutan. So muna gitawag nga common reason dayon na dili ko takos. No? So gabi ato namang gisgutan ang may tungkol sa pagpakatakos nga wa man gitakos, no? Ato sa nimbalikan kadto kaning pagpakatakos igsoon. Romans 3:23 bisan ang pastor dili wa nagtake lang ta, nagpakahambol ta diha sa atubangan sa Ginoo kay we are all sinners. Kay matud pa sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short in the glory of God. So muna nga niining kagabion nasabtan kay na nato kagabi pa lang nga walay perfect, nga walay worthy nga mo take anang gitawag og Lord's Supper. Bisan pag ikaw na presidente sa tibuok Pilipinas sa atong church, kung dili mga igsoon, everybody have fall into sin. Matod pa sa Romans 3:23. So, igsoon ko di sa Ginoo, mga magani ka, dili ka makaingon, you are not worthy, I am worthy. Dili ka makaingon, mga igsoon nga, manudlo ka sa uban nga, oy, dili ka worthy, dili ka mo take. So, it is ourself, matod pa sa atong naisgutan kagabi, no? So, muna ang uban, mayon sila, dili ko makatake, wala ko makatake, kay di magud ko feel na ko, dili ko worthy. No? So, siguro, di po siya worthy, o ako siya nagsusi. Siguro, at nakabalong sa mga reasons. Ikadua is no transportation. Wala nang biyahe. Parehas karon wala biyahe. Kung saan nila pag-adto sa sabutan nga mao na nga pizza, mao na nga time. So, mo na mga igsoon, na apoy gitawag nga reason nga nung dili sila makatake og Santa Cena tungod kay no transportation, wala sila kasakyan. Inya, isa po, layo kayo. Na apoy uban ni mingon, wala ko'y pamasahe. Naisakyanan pero walay pamasahe. Naisakyanan walay kapalit og gasolina. So na mga instances nga ingon na anak po, no. So ikatulo gitawag forgetfulness, ang pagkalimtanon. Nalimot sila nga ang date di ay sa maong Santa Cena, shall we say April 7 at Eve. So nalimot sila niya na, naka-remember sila pagkaugma na. So wala na, ulahin na. So ingon sila, ay, wag yun mi naka-attend pastor, gumikan kay na kuan mi, nalipat mi sa kuan, sa pizza o sa oras. So muna nga, na ito gitawag nga forgetfulness. Ining gitawag nga forgetfulness, ingon sila, ang kalimot way gahom, pero ang tinodig soon, gamana na. Kaya di mo kita kanto. So another one is, na gitawag mga ison of circumstances. Kaning mga circumstances dili na to malikayan mga panghitabo parehas ani karon nga gitawag og COVID-19. Tungod sa COVID-19 na lockdown tatanan. Everybody almost the whole nations of the world na lockdown sila bisan pa ang Amerika daghan na lockdown dito kay ato nakita ang mga news grabe jud kay mo ison. So muna nga ang circumstances dili na to malikayan unya moingon lang dayon ang uban nga kung circumstansya manggod circumstansya manggod na ay mga panghitabo nga di gyud malikayan. So another one is gitawag kog lack of understanding. Kining lack of understanding wala kayo siya makatuhog or maka-intindi sa gitawag og Lord's Supper. Pwede siya mo appeal, pwede ra pud siya dili, now taking for granted lang. Okay lang sa iya, wala kay niya nasabdi ang Lord's Supper. Why? Because lack of understanding. Nganong na lack of understanding, siguro nag-lecture si pastor, wala po siya maminaw. Or nganong na lack of understanding, tungod kay wakpud ka gitudlo ni pastor. O kahawa gi pastor na nakatudlo niya or elders or whatsoever. So, muna mga igsoon nga, napoy mga reason nga, dili maka-appeal siya, bali, taken for granted lang, gumikan kay lack of understanding. Lahi naman mo nang take ka nga nakabalo ka. No, pareha sa usa ka istorya sa pulo ka iro nga diin pagka tungang gabi naiiro nga ning paghot isa ka buok didto ning duol pud ang duha ning paghot. Ang tulo nakakita sila kung unsa ilang gipaghot. Unya nakadungog ang pito. Pagkadungog sa pito ning paghot pud sila, Pero after 5 minutes ang katong pito ni undang og paghot na malik sa ilang gitulugan. Samtang ang tulo wala gid sila muundang og paghot mga igsoon. It's because they know kung unsa ang ilang gipaghot. Ang ilang gipaghot kurwak-kurwak diay.
So igsoon ko diya sa Ginoo, pareha po na nato. Naay mga Christians nga wala sila mo take og Santa Cena karon. Dahil kasunod, take na po sila Santa Cena, mura lang ilahaw, suon-suon lang. It is because due to lack of understanding. Muna nga, kita dapat ato dyan i-educate ang atong mga members mahitungod what is the importance about Lord's Supper, significance nini, no? So, muna, another one, kaning pinakakurat nga rason, kaning gitawag og etc. Aning mga etc., mga alibay na naigsoon, nga mayon na din, mauni pastor, mauna. So, mga alibay na lang natanan. So, mayon ang pastor, okay, it's an alibi. No? So, muna mga igsoon, hinaot nga, nakakuha na ka, Sister Sarah, o sa tanan po nga naminaw karon nga, there are many cases nga ang tao, dili makatake o Santa Cena. No? Ma-failure siya ana nga tuig. Okay. Now, let's proceed. Aron ta makabalo, dili na ta lack of knowledge. Ang tambal sa lack of knowledge is education. Amen? Kung wala education, wala siya, muna gitawag antidote. Ang tambal gyud sa lack of knowledge, kaning yung education. So, sa di pa ko mo, adto pa gid sa dugang nga answer sa gitawag nga pangutana karon ni Sister Sarah. So, ato sang balikan tan-aw kung unsa gid ning gitawag og Lord's Supper. Amen? So, ang Lord's Supper mga igsoon, naani siya connection diha sa karaang tugon. Ug unya ang Lord's Supper mga igsoon, mao ni siya gitawag nga is a solemn Christian memorial of Jesus' crucifixion. But ipasabot nga usa ni siya ka solemn nga mga celebration sa usa ka Kristohanon labi na sa Church of God Seventh-day nga sa ulog kita, naghandom kita diha sa kamatayon ni Jesus Christ. Kumbaga, gihatagan na dili ang iyahang kamatayon. Muna gitawag o nagsaulog ta sa Lord's Supper. Pero actually, ang Lord's Supper usab mga igsoon, gi-introduce gid ni siya ni Ginoong Hesus. Kay sa panahon nga gisugo niya ang iyang mga disipulo, siya pangita mo dito og usa ka luna nga diin buhaton nato ang balaang panihapon. So gani ina istorya nakita sila dito sa Aperong ug dito sila nagsaulog ni ana. Igsoon ko diya sa Ginoo, ang uban pud nga mga tawag niining gitawag og Lord's Supper, gitawag po ni siya Holy Communion. Holy Communion. Sa ato pa balaan nga panagsandulot. Okay, so Holy Communion is also another term for Lord's Supper. Another one, kanang gitawag og the Last Supper. Kita mo ng picture diha nga nagtapok ang mga disipulo uban ni Jesus Christ na paganito yung picture nga naghalok si Judas. Unya, gibutangan na dito the Last Supper, ang katapusan nga panihapon. So, mao na igsoon ang atong una nga nahibaw-an what is Lord's Supper para madugangan ang ato ang knowledge all about the Lord's Supper. Mas nindot manggod nang ning sa ulog ta nga nakabalo ta nganong gibuhat nato na. Kay nakakita ta kung unsa gi atong hinungdan nganong ning anha ta ning atenta sa Lord's Supper. Amen. So, dungagan pa nato mga igsoon, ang origin, unsa man gid ang roots of this Lord's Supper. So, actually, kining Lord's Supper mga igsoon, natunong po ni sige tawag og annual observance or celebration of the Passover sa Old Testament. Mabasa nato na siya sa Exodus chapter 12. So, naay mga guidelines diha mga igsoon nga unsaon paghimo ang ang Passover during those time. So, kaning si Ginoong Hesus ana pud nga pizza sa gitawag nila Fiesta ni Yuba o gitawag sa English og Passover. Si Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus ug ang iyang mga disipulo sa ato nang giingon kaganina nangadto sa Aperong ug unya naghimo sila, nagtapok sila diha sa usa ka lamisa ug unya gihimo nila ang last Passover. Kumbaga, ang date nga ilang ginahimo, ginatunong pud sa Last Supper. So, ang Last Supper o ang Passover, nag-abot sila sa mao nga
pizza. Pero ang nakalahi lang kay si Ginoong Hesus, naglahi siya o himo or naglahi siya o kanang tulumanon ba, kumbaga ginahimo during the Lord's Supper. So, sa ilang balaang anihapon, lahi kayo ang gihimo ni Ginoong Hesus. Jesus did differently. So, naghimo siya og mga bag-o nga mga selebrasyon nga ginahimo niya para nga moto siya ilhanan nga Lord's Supper. So, una-una, ang pinakadako, duha ka buok ang iyang pinakadagko nga gipanghimo nini. Matud pa diha sa Matthew, matud pa diha, he took the bread, so ningkuha siya sa usa ka tinapay, ug unya yang itipik-tipik mga igsoon, ug unya ningon dayon siya, "This is my body given for you." Mao kini ang akong lawas nga gihatag nganha kaninyo. So, ang ikaduha niyang gihimo mga igsoon kanang gitawag og he took the cup, and he said to them, as after nga nagpasalamat siya sa Ginoo, after nga iyang giampuan, ningon din siya, "This is my blood of the covenant." Mao kini ang ako ang dugo sa pakigsaad. So muna kung imong basahon sa Matthew 26:27 to 28, diyan imong mabasa ang full story about the Lord's Supper together with Jesus Christ and His disciples. So, diha lang sa kay kapanuman ta kaayo ani, pero ato lang ning murag isip review mga igsoon para nga madugangan pa gid ang atong knowledge. Okay? So, this time atong i-compare unsa ang kalahian sa Passover o sa Lord's Supper. Kay si Jesus Christ ganina naghimo man siya different celebration kaysa dito sa gitawag og Lord's Passover. So, i-compare nato karon what is Passover. Unya, ato mo i-compare what is Lord's Supper, ang ilang kalainan sa ilang ginahimo, o ato ni siyang i-compare mga igsoon. Okay, ready na mo? So, aron na-compare nato mga igsoon, unahon na to ang gitawag og Passover sa Old Testament. Ang Passover mga igsoon ko diya sa Ginoo, ang una nilang gihimo, ang whole family na ay participation niya na. So, muna gingon niya sa Exodus 12 verse 3 and 4 and the whole, imo makita diya na the family, there is always a participation. In Deuteronomy 16 verse 2, ato mong mabasa mga igsoon nga kinahanglan magngita sila og i-sacrifice nga lamb, o kani nga lamb walay buling, walay kasaway, no? So mo na siya ang gitawag og sacrifice lamb for the Passover. So mo na nga gani karon sa una nagdako ko nga basta gani Lord's Supper na ang nahitabo, murag ilang-iling na mag-ihaw yung kanding. Kawa man ta diri karniro. So, kanding yun. So, muna ako namatan, hantong nagdako. Hangtod nga, na-educate na ako nga, pwede naman po wala ihawon, pwede po dahil manihapon daan. No? So, actually, dili man kita makasuon sa Lord's Supper sa karong kabaguhay. Ikumpara na to dito sa biblical time. Kaya ang atong mga church, wala man sa apirong. No? Pero ato lang gihimo in commemoration sa atong ginakatunan gabi sa paghinumdum lang in remembrance of our Lord Jesus Christ that He died for you and He died for me for our salvation. Okay? So ang ikaduha ikatulo mga igsoon, ang nakalahi sa Passover kay ang mga lalaki at tuta sa mga lalaki ang mga lalaki nga wala matuli dili pwede mo celebrate, dili pwede mo observe, dili pwede mo appeal sa maong selebrasyon. Sumala na siya sa Exodus 12 verse 48 and 49, no? So mo na mga igsoon 48 and 49. So muna nakalahi kay gitawag diha nga uncircumcised males out. So, dili sila makahimo sa pagsaunog. So, sila kinahanglan yun nga magpatuli yun sila. Kay sila dito, kinahanglan 8 days pa lang ganito. Liyon na dito ang ilahang mga kamataan. So, another one is anita sa number 4. Kanipong Passover, paghuman sa Aviv 14, paghimo nila sa Passover, magsunod gyud dayon ang gitawag the 7th day celebration, bounded by annual Sabbath. Kaning gitawag og annual Sabbath
mauna ni siya ang mga fiesta sa tinapay nga walay libadura. Mga fiesta ni siya dito, mga Levitical feast, no? So annual Sabbath. Ang Passover, special ka na sa Abib 14, sumala pa sa Exodus 12, ug unya ang magsunod na pagka 15 up to 21 mao na dayon na ang gitawag og 7 days nga observation na po sa lain na po nga gitawag bounded sa annual celebration or annual Sabbath nga gitawag nato nag Feast of Unleavened Bread, no? So muna ang number 4. Number 5, ang kinahanglan nga ang katong Passover, it should be observed as a national event. Ang tibuok Israel, sila gid mo sa ulog ni anang gitawag og Passover kay mao gid nay patakaran sa ilahang national Israel. So lahi ra sa atong church karon nga og dili ka church of God, dili ka makasaulog kay og ang bisa pag Pilipino tatanan, we belong to one country, pero selective ra gyud ang katurag yung ningto pud aning gitawag og Lord's Supper, no? So lahi ra kaayo siya sa gitawag og Passover. Pero sa Israel na sila gitawag annual Sabbath nga celebration for the Passover. Hasta pa to ilang mga fiesta, daghan pa to sila mga fiesta na pa Feast of the Trumpets, tanan-tanan mga gitawag na siya nga mga national event. Kumbaga sa atoa mura po ni siya kanang sa ganina Independence Day, mura yung anak po niya kinahanglan Results Day nga kinahanglan ang tanan gyud mag-celebrate or mo saulog gyud or mo commemorate gyud sa maong mga panghitabo. Inana po ng Pilipinas, pero inana po dito sa ancient nga Israel. Bisan gani karon agid sila yung mga gitawag national event. Ato na mabasa sa Deuteronomy 16:16. Now, after that, let's go to the Lord's Supper. Ato po i-compare unsa man ang Lord's Supper compare dito sa Passover. Hinawag na natin nakuha dito sa Passover nga unsa tong mga we get some few information about sa Lord sa Passover. Now, let's go to the Lord's Supper. Okay? So, ang Lord's Supper mga igsoon, number 1, it focuses on Christ's sacrificial for sins to the world. No? So, sa atong gitubuhan as Church of God 7 Day, mao po ni siya katumanan sa mga fulfillment of the festivals nga naa dito na record sa mga Levitical, sa Leviticus 23. So, daghan pa kahito siya. So, the fulfillment, kato nag-focus ni siya diha sa kang isa ka sakripisyo ni Ginoong Hesus Kristo diha sa cross. So, naka-abolish ni siya tanan dito sa gitawag og mga sacrificial offerings nila sama sa pag-ihaw nila sa mga karne, mga karniro o katong mga magdako katong mga doves unsa pa to dito mga baka tanan-tanan na nabilong sa mga gitawag annual Sabbath. So na-cut off na siya tanan tungod kay sa isa lang sa pagpalansang diha sa cross. So muna atong ginabasa diha sa Hebrewanon chapter 9 up to 15 naghisgot si Apostol Pablo mahitungod niya na dayon sa chapter 10 verse 12, no? 10 to 12 verses 10 to 12 sa kapitulo 10 sa o gawas pa ana mo bitan ng Galatians 3:23 naging siya, if you belong to Christ then you are Abraham's seed and heirs of the same promise. So pinaagi kang Kristo na sumpay ta dito sa kang Abraham o makapanunod ra gyapon ta sa mao gyapon saad sa Dios. So ang atuwa karon sa New Testament diha natakutob kang Christ. Samtang si Christ, ang likod ni Christ, mao itong gitawag nga mga shadows, things to come. So, atong mga foreshadows, no? So, muna mga igsoon nga alang sa Church of God 7 Day, atong ginatuuhan nga isa lang kalansang ni Jesus Christ, isa lang kakamatay ni Jesus Christ dito sa cross, ang tanan nga mga celebration sa annual Sabbath nga nabilong dito sa Israel na abolish to tanan. Sumala usab sa gipahayag ni Apostle Paul. Okay, so number 2, si Christ is the no defect lamb. Buti pasabot nga si Jesus Christ
si Kristo mao to siya katumanan sa ilang ginahimo sa una nga magdakop sila karniro kay aron ihalad nila katong walay buling, walay ikasaway, katong the best, the best gyud nga gitawag og karnero. So pag-abot ni Jesus Christ, siya mo'y katumanan ni adto. Nganuman matud pa sa 1 Peter 1:19, nagpasabot diya mga igsoon nga si Kristo mao ang gitawag og karnero nga walay ikasaway. So if you have your Bible with you, you can read it, no, in 1 Peter 1:19. Okay? So, nag-focus siya mga igsoon diha sa gitawag o sacrifice for sins, no? Number 1, dayon. Number 2, Christ siya ang nahimo nga no defect lamb, walay ikasaway. Okay? So, let's go to number 3. Okay. Number 3. Okay. Sa number 3 mga igsoon, si Ginoong Hesus sa iyahang mahitungod din gitawag og unleavened bread, siya gid mismo mo'y naghatag ug unya ang unleavened bread gihatagan niya og symbol or meaning nga matud pa niya mga igsoon, this is my body nga akong ihatag kaninyo. So nautro ang sistema gumikan kay ang iyang unleavened bread sa kining gitawag mga igsoon, ang unleavened bread gihatagan ni Jesus Christ og meaning na nag-ingon siya, this is my body. So it means to say nga during the Lord's Supper, the unleavened bread becomes the fulfillment gihapon kan Jesus Christ nga nahimo na to siya nga this is my body. It symbolizes the body of Christ given for us, given for His believers. So, unya ang ikaduha, ningon po siya, the cup, sa diyang iyang gikuha dong kupa mga igsoon, iya po gihapon gihatagan og simbolo, nga ningon siya, this is my blood, nga akong gikahatag, i-share diha ninyo. So, makita nato diha, nga dako kay kalainan, i-compare nato sa gitawag og Passover in the Old Testament, rather. Okay? So, number 4, ang kaning Lord's Supper, gina-observe kini siya sa tanan nga dunay pagtuo kang Kristo nga diin nagtukmod kanila, it leads them to commitment to Him. No, every time nga muhimo sila sa pagsaulog sa Lord's Supper, ilang ginahimo igsoon nga naa sila commitment pakigsaad ngadto sa Dios. Kumusta igsoon? Nakaandam na ba ka sa imong pakigsaad for this year? Siguro na atay mga commitment, Lord, kung mutay ko karon og Lord's Supper, Ginoo na ako'y commitment sa imo nga gusto na ko Ginoo nga mawala ang akong pagkamasukanon, pagkamadinuntanon, apan Ginoong Dios ako nang i-offer ang time sa imo nga to devote for your ministry. Lord, so daghan kitang ika-commit diha sa Ginoo, lain-lain tag commitment, no? So munay kiingon sa Matthew 26:27 o Galatians 3:23. So, in number 5, matud pa dali, the Lord's Supper is not an extended celebration nga mulast siya for several days. Unlike the Passover, kapag human sa Passover, naapa sila yung extension nga another 7 days for the feast of the unleavened bread. Dili sa kang Jesus Christ nga gi-institute nga gitawag og Lord's Supper, dili na wala na extension siya igsoon. So, nahinumdum ko sa una, nag-take me o kanang Lord's Supper ko, no? Pero pag-abot sa pagka-ugma, dili na dahil may pakanon o kanang mga pinatubuan na pandisal, di na pwede, dili na may nakakaon rin. So, muto nga, pagkadako na ako, naglikog sa pag-hindi atong gisaulog, ang Passover, ang unleavened. Mayunta nga, wala na nag-fiesta, pero nga naman naging magsaulog, mantag unleavened bread. Na fiesta mga annual manggihapon ang Sabat. So dito na to na come up na lahi giday ang Lord's Supper, lahi pod ang Passover. Kaya ang Passover, it should be followed by the national event na gitawag og annual Sabat, the Feast of the Unleavened Bread. Okay? So ang Lord's Supper, akong i-clear up once again, wala na siya extension nga mulas pa o pila ka adlaw.
kundi ato lang during that night nga gi-perform ni Jesus Christ, mao lang ito nga nagingon siya, do it in remembrance of me. Okay? So, kining gitawag og Lord's Supper, muna gitawag na to katulang gid nga night single, dayon solemn memorial service. So, it doesn't mean nga ang solemn man god kanang gitawag with reverence, pero dili ko buti pasabog nga maghinilakay ta bilang kulit kay ta dili inana kun dili solemn lang siya para in commemoration with our Savior the Lord Jesus Christ. Amen. So muna nga kung imo i-compare, lahi ra kaayo ang atong gi-celebrate sa unang panahon, lahi ra kaayo ang ilang gi-celebrate sa Old Testament kaysa gitawag og New Testament. Matod pabitaw ni Jesus Christ, this is my blood for the new covenant, nasa sa iyang covenant din niya no pakigsaan. So atong tanawon nga gani, let's go to our note. Nagingon diha, Lord's Supper is not a New Testament Passover. Importante na igsoon. Kay daghan kayong mga Church of God or bisan pa din Church of God nga nagsaulog po dani nga makaingon sila, okay, mag-Passover ta karon. Pero actually what they are doing is doing the Passover, the Lord's Supper, not the Passover. Kay kung Passover pagit mga igsoon, makita na to igsoon nga what ang mga katong mga mapait nga mga inana. Actually ang date parehas ra, pero ang celebration lahi. So muna igsoon nga ang Passover, to make it clear, naghinumdum sila sa ilang mga kalisdanan dito sa Ehipto sa unang panahon, o diyon sa sila pagluwas dito sa gitawag, and I will pass over you kung makita na ko ang dugo. So mo to ilang i-commemorate dito sa Old Testament. Samtang diri sa Lord's Supper, ang atong i-commemorate si Jesus Christ. Dili ito, matay lapot atong dito sa Ehipto nga mag-ana silang pultahan. Then makita dayon sa katong gisugo sa Ginoo, makita dayon dito, and I will pass over you. No? So, muna mga igsoon, dili sa Lord's Supper is not the so-called New Testament Passover. Dapat, Lord's Supper is Lord's Supper. Passover is Passover. So, sahay, sa mga ato ang naagian po sa unang mga panahon sa Gagmay pa may, so makita na mo nga murag nag-mix ba ang Passover ug ang Lord's Supper? Tungod kay Lord's Supper nakabutang sa pulpito, pero actually ang ginahimo is parang Passover. So ano man, kay magsunod man dayon ang gitawag og 7-day celebration nga kita mga unog tinapay nga may mga patubo, no? So muna nga usahay, makaingon ko sa una, makaagwanta ka unang adlaw, human mo take sa Lord's Supper, gibawal man sa una ang pagkaon og pandesal nga kuan, bingka nga nay mga patubo igsoon. Okay pa to, mahunod ang mabinantayon. Kay kung ang atong kauban nakakaon, moingon man din ta, hala, sakan kaon ka. So mura na noon og walay bili ang dugo ug ang unod ni Kristo nga atong gisaulog gumikan kay napildi lang sa pandesal, napildi lang sa usa ka bingka nga natubuan. Usahay na ang kalimot katong katong forgetfulness, malimot ang tao within 4 days pa lang, 3 days pa lang nalimot. Unya daghan na kay tradition gikarga sa una, pero actually sakto ginangingon ni Jesus Christ, if you know the truth shall set you free. So the truth this evening is that the Lord's Supper is not so-called New Testament Passover. Lahi ang Passover, lahi usab ang Lord's Supper. Okay? So, niining kagabion atong ipadayon. Ang pangutanan mga igsoon, nganong importante man gyud ang Lord's Supper? Why is the Lord's Supper is very important? Nganong essential man siya diha sa atong pagtuo? So, there are many reasons, pero kani mo atong the best nga reason, because it illustrates the doctrine of salvation. Tungod kay nag-ilustrar kini sa doktrina diha sa mahitungod sa kaluwasan, sa resurrection, o bisan sa eternal life. Nganong importante ang Lord's Supper mga igsoon? Because it illustrates the doctrine of salvation, the doctrine of resurrection, and the doctrine about eternal life. So, sa bala kasulatan, imo makita sa 1 Corinthians 11:26, nagingon siya, for as often as ye eat this bread and drink this cup,
ye do show the Lord's death till He come. So matod pa niya diha nga sa dihang mo kaon kanini imong gimantala ang kamatayon ni Kristo. Nahinumdum ba ka igsoon nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo nagkakaroon tayo ng kaluwasan? We are being saved because of Christ's death. So muna igsoon ko diya sa Ginoo gi-commemorate nato siya kay because it is a part of the doctrine of salvation nga pinaka-central gid na siya tungod kay mao gid na siya ang hinungdan nga ang pagkamatay ni Ginoong Hesus mao usab ang pagbuhi gikan sa atong mga sala, giluwas ta niya o gihimo ta nga mga anak niya. Gihimo ta nga gitawag nga na-justify ta gumikan sa iyahang kamatayon. So, muna mga igsoon sa Ginoo because it illustrates the doctrine of salvation. Now let's go to resurrection. Now, ingon siya dire, then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except ye eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, ye have no life in you. Ingon siya, gawas kung kamo magkakaon sa iyang unod o sa iyang dugo, matod pa niya, wala gid mo'y kinabuhi nga naa ninyo. So atong ipadayon according to John 6:53 and 54. Dinhi siya, whoso eateth my flesh and drinketh my blood have eternal life. Matod ba niya, bisan kinsa nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, siya may kinabuhi nga walay katapusan. And the best thing is ningon pa gid siya, and I will raise him up at the last day. Muna'y promise sa Ginoo ni mo igsoon. Muna'y promise sa Ginoo sa atoa. Muna'y promise ni Ginoong Hesus sa atoa nga kung mosaulog ka, nga kung makainom ka sa iyahang makakaon ka sa iyang unod ug makapartake ka diha sa iyahang dugo, igsoon ko diha sa Ginoo matod pa diha, you have life, you have eternal life. Ug niingon pa gid siya nga sa umalabot nga katapusang mga adlaw banhawon kaniya. Amen. So what a nice promise to our Lord Jesus Christ nga in the last day He will raise up us. So that is the doctrine of resurrection, also part of the doctrine of resurrection and part of the eternal life doctrine. So muna mga igsoon ko diya sa Ginoo nga usa kaayo ka blessed ang usa ka tawo nga diin makatake og Santa Cena because the importance of it is that nga part siya sa doctrine of salvation, resurrection, and even in eternal life. So, hinaot nga nakadugang ni igsoon niya sa imuhang knowledge ngano nga mosaulog ka sa Lord's Supper. So, another reason is that because His blood purifies our sins. Ngano importante kayo tungod kay ang iyang mong dugo mo ay naka-purify diha sa atong mga sala. Ningon siya, but if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleansed us from all sins. Nagahugas ka nato, nagalimpyo ka nato, gikan sa atong mga sala. Mubita na nga usahay, makayon na, mag-take tag Santa Cena para mapasaylo ta sa sala. Pero dili ingon na igsoon. Gipasaylo ka sa Ginoo sa sala, pinagi siyang kamatayan. Ang atong ginahimo karon is commemoration na lang, moral na lang ni siya o gitawag na to paghinumdom sa dako kay gibuhat sa Dios nganha sa usa ka nato. Muna yung mabasa nato sa 1 John 1 verse 7. So before we will go to the final answer of katong is it okay not to take the Lord's Supper? So hinaot nga naatay nasabtan ni atong ang roots, background, and what is the difference between the Passover and the Lord's Supper? How do they differ with each other? Giunsa nila pagkalahik sa usag-usa, hinaot nga ato tong nasabtan. Now let's go to the question of our sister Sarah. Okay? Is it okay not to take the Lord's Supper? Okay, daghan naman kayo ito. Sa ato pa, itong i-review, ang common reason, unworthy, unforgiving, no transportation, forgetfulness, circumstances, o lack of understanding, o daghan pa kayo. Now, ato ta sa gitawag o biblical reasons. Now, sa biblical reasons, mga igsoon,
Actually, duha ra gyud ka buok ang dili pwede nga mo take og exam naman mo take og Lord's Supper, no? So number 1, matod pa niya diha, the unconverted. Katong wala ma-convert, no? Katubang na to Church of God sila pero dili sa converted kana bang wala sila pagtuo, wala sila pagsalig sa Ginoo, unconverted sila. Kanang convert wala ba makaliso. Nag Church of God, example ay mga nag Church of God lang umikan kay napugos kay nangasawa mag Church of God, wala pero wala sila maliso. Ngano wala sila malikani man ko gitawag conversion, mura kang ningliso sa mura kang volume sa ato ang sound system nga ningliso ka. Primero 1, 2, 3 hangtod maximize gid mo ang volume. So ingon na igsoon unconverted sila, murag okay lang sila, simba-simba lang sila pero actually wala diha ilang ato atong gisgutan gabi nga ang ilang love is siguro photograph sa heart pero wala sa soul, wala pud sa mind. Namo na gitawag mga unconverted. Pero to give us the more explanation about unconverted, they are people who have no union with Christ. Okay, mo na gitawag na sa unconverted. Mga tao sila nga wala gid mahiusa sa Ginoo. They are always fond of doubting about God. Sa highlight, kay nag-doubt karon tungod sa COVID, dito sila pagbuot yung gani sa Ginoo, ano sakiton man punta sa Ginoo, anong inana, ano man nga, halos ang tanan tibo kalibutan na namatay, ano di man badlongon ng mga China, kung sa pananguban niya mga source. So, daghan kayo sila mga doubts. Ang Ginoo, tinuod yung ka ng Biblia, makayon, tinuod yung ka ng Biblia, daghan kayo mga tao nga, nag-doubt, ana. So, tinuod yung ka ng mga tagna sa Biblia, so, they are unconverted. No? Buti pa sabot, they are the people who have no union with Christ. Kung may ang union, anak yun. No? So, mura ba, wala nila surrender ang ilang life, ganha sa atong Ginoong maduluwas. Nga mao si Ginoong Jesus Cristo. Ikaduha, kining wala union with Christ, wala po sila promise nga gigunitan gikan ni Kristo. No? Nga, muabide sila ngadto kaniya. So muna mga igsoon ko niya sa Ginoo, kining mga unconverted, mauni sila ang mga tao nga atong gisgutan kaganina nga wala sila dili sila ang gitawag union with Christ, wala sila mahiusa ni Kristo. Siguro daghan nag-ingon nga nabautismohan mo ko, pero how about your relationship with Christ? Nahiusa ba gyud ka kang Kristo? So, say makita nato na in times of trials, temptations, in times of circumstances, ingonani, mahibaw-an nimo ang pagtuo. Pares karon murag gisukod gyud ang maayo sa Ginoo kung unsa gyud ang ato ang gitawag union with Christ. No, muna gimingon ta, Ginoo bahala na kaning mga panghitabo karon. I trust in you. So, naka-union with our Lord Jesus Christ, our Lord Jesus Christ. So, we have the union of the Lord Jesus, basta converted ka. Pero unconverted ka, no union at all with our Lord Jesus Christ. So, matod pa sa lang kasulatan, ingon siya sa John 6:56, He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him. Katulang ko nung mga kaon diha kaniya, katulang sila ang mga converted nga di nahiusa nganha sa atong Ginoo. Katong dili kayo mahiusa mutong okay ra sa ilahan, di mo take. Sa hipon mo take, so-soon lang ba? So, pero dili ito sila converted. Unconverted ito sila mga igsoon. So, the second group of people na dili sila pwede mo take or gitawag na to nga sila mo gitawag na to nga okay ra, okay mo take. Nga naman, gitawag sila unrepentant. Kaning unrepentant mga igsoon, mauni sila ang mga tao na they do not examine themselves. Ang atong gisgutan gabi is all about worthiness sa who is worthy to partake the Lord's Supper. So, by examination, self-examination. Kani sila nga mga unrepentant, they are people who do not examine their life. They are people who do not wala sila mura lang sila, easy going lang, wala sila mag-ingon nga unsa sila, ana sila. So muna mga igsoon, dili na sila angayan, okay ra kay na sa ilaha nga di sila mo take because actually they are unrepentant. Okay, so kaning mga unrepentant mga igsoon, they
are people who deny the grace of repentance. Kalimagong repentance, ang meaning ng sa repentance, it is a decision of the mind that resulted to the outward change. Buti pasabot nga, kaning repentance, pag hinulsol, dili ng luhod-luhod, hilak-hilak, kung dili, kaning grace of repentance, ilang i-deny, di sila ganahan, anak. So, they are called unrepentant ng mga sinner kundi sila, no? So, makita natin mga ison, okay ra na sila kung dili sila mutake, no? So, kung sa atong nangutana karon, if you feel that you are an unrepentant, so pwede ka dili mutake. Pero kung repentant sinner ka, naghinulsol jud ka o ning decision jud ka nga mahiusa ka kang Kristo, mutake jud ka. Gawas na lang kung naay mga circumstansya nga di jud ka kadto, no? God will always do something for you. Okay? So, muna mga igsoon ko diya sa Ginoo, ining ka gabion, atong makita, they always deny. Okay? So, another one, kani pong mga unrepentant, gitawag po ni sila mga igsoon, those who refuse or who refuses to forgive and be forgiven. Okay? Dako kay ni nga issue igsoon. Okay. Kaning klase ng mga tao nga unrepentant, dili na sila gusto mo pasaylo. Nahiubos sila sa ilang bana, di nila pasayloon. Nahiubos sila sa ilang mga anak, di nila pasayloon. Nahiubos sila sa ilang kasambahay, di nila pasayloon. Di po sila gusto, mapasayloon sila. So, it means to say, di sila gusto ma-reconcile. Mga unrepentant sinner gina sila mga ison. So, imong makita diha nga murag allergy sila mo forgive, allergy po sila nga ma-forgiven. Una-una mga ison, ganun dili sila ka-forgive because they cannot forgive even in their whole life, even in themselves. Dili sila maka-forgive sa ilahang kaugalingon. Muna mga ison ko diya sa Ginoo, nining kagabion, hinaot nga nakatabang po ni sa paghunahuna nato, nga those who refuses to forgive and to be forgiven, kato sila mga unrepentant. Usahay, as we grow older, makasabtan na nato na. Pero sa batang unpatan na, punta na batasan. Nga gitawag niya, di ko gusto mo pasaylo niya, nasuko pa ko. So, unya, di ko ka gusto pasaylo. Bisan pa yung kontra, pasaylo na ka, gusto ka magdumot, gusto di mo gunitan, ang gitawag nga, unforgiving heart. No? Unya, they always live in bitterness. They always live in bitterness because they have the unforgiving spirit. So, muna mga igsoon ko sa Ginoo, they are the people who refuses to forgive and they also refuse to be forgiven. So, muna nga, ngayon okay na sila. Basta di sila mutake sa Santa Cena. Kaya usahay, makagubot ko sila sa church. No? Kaya nung naslay kung sasunod sa church, di mas nakabalong mo forgive. So, ang resulta, pag reconciliation na nato, sa panahon sa Lord's Supper, so mahulog na gubot kay muduol tong isa, kay muhatag og forgiveness, unya yang isa likway, mainsulto na pod, nihilak na pod. So magkagubot. Muna nga, it's okay para sa mga unrepentant sinner. Duha man to actually ang mga tao. Una katong unconverted, ang ikaduha katong gitawag og unrepentant. Mao to siya nga mga klase ng mga tao nga okay lang nga di sila mo take. Pero alang sa nangutana karon nasayod ko nga dili ka ana, dili ka ingon ana. Amen. So, repentant ka, unya ikaduha, dili mud ka katong una, lamo na tong una, no? So, muna nga nining ka gabion, alang sa ato ang nangutana si Sister Sara, hinaot nga nakatabang punig nako kanimo sa pag-decide. So, another one, ang ilhanan pagid sa mga unrepentant is those who refuse to acknowledge their sins. So, kaning batasan bitaw nga, di sila gusto nga sila'y may sad-an. Naapudaan na usahay sa unang panahon. But, muna gingon sa usa ka writer, na in young, we learn, and in age, we understand. Okay? In young, we learn, in age, we understand. So, muna mga igsoon ko diya sa Ginoo nga, those who refuse to acknowledge their sins. Igsoon ko sa Ginoo ang 1 John 1:9 nag-ingon gyud dito nga you have to confess your sins. Ngano man kay ang Ginoo andam kay mo pasaylo nato. So matud pa gani sa palang kasulatan nga kung nakakita ka ng imong igsuon, imong gibate if you feel or if you na-determine mo nga siya mo'y nakasala nimo, adto siya. Ikaw mo'y maunag duol niya.
No? So, ug dili pag siya mo acknowledge sa iyang sin, muna nga magdala kag witness. Unya kung di pag siya mo acknowledge sa iyang sin, dala sa church. Unya kung di pag ma-acknowledge, so isipan na lang siya hintil. So it means to say, di na siya pwede makatake sa Santa Cena. Ngano man, pwede na to siya ingnon, okay ra, uli kong kamutake. Ngano man, kay unrepentant o kay gitawag na to na siya, he or she refuses to acknowledge her or his sins, no? So muna mga igsoon ko diya sa Ginoo, nining kagabion nga nagtambag pa ang balaang kasulatan sa 1 John 2 verse 1. Matod pa niya, my little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. So, matod pa niya, mga anak ko, ingon siya, ako ning gisulat kaninyo, kay aron ayaw mo pagpakasala, matod pa niya. Pero kung kamo man makasala, na atay gitawag og advocate, ngadto sa Amahan, nga walay lain kundi si Ginoong Hesus Kristo, o nga siya usa ka matarong na Dios diha nga mga pataliwala na nato. So all we have to do is just to confess, to acknowledge our sins. Kung nakasala ta, bumita na usay ang atoang lecture gabi is all about Romans 3:23. For all, kana yung pinaka dako kay nga power diha, all. Kana may kag all, no exemption. No exemption except our Lord Jesus Christ. So, muna nga, we have to acknowledge, bumita na nga pagkagabi before ta matulog, magsigitag pasalamat sa Ginoo, and then we acknowledge our trespasses during the day. Muna nga, ang usa ka tawo dili ka balong mo-acknowledge, magsigira siya, always right siya, nya mura siya kun maminti nga siya gid kun maminti correct nga murag wa gid siya sala, gitawag na siya unrepentant sinner, no? So, dining kagabion mga igsoon, before ta motapos, I want you to remember something. You have to remember that the Lord's table is a blessed invitation. Again, the Lord's table is a blessed invitation to all those who are hunger and thirst for righteousness. Matod ba diri, ang lamisa sa Ginoo, usa ka na siya nga mabulahanon nga imbitasyon kanimo o kanako. O alang sa tanan nga mga tao nga giuhaw alang sa pagka-matinud-anon o pagkamataron. So, matod pa bitaw sa ato ang paborito nga hymnal kanang kalantahon nato sa simbahan, mga igsoon, kanang gitawag Come and Dine. Pero ako lang binisay ang pagkanang kanang gitawag, may giandam na ang Dios sa iyang katawan. Diba? Umari gidapit ka, umari gidapit ka, umari. Andam ka ba sa diba? Andam ka ba sa dawat kaniya. So, muna nga, nining ka gabiyon mga igsoon ko di sa Ginoo. So, bisan kabaluta nga, kita tanan, puros man ta na mga shortcomings sa ato isikataw, labi na gid sa atong Ginoo, all we have to do is to acknowledge para dili ta matawag og unrepentant sinner. Pero, sa makausa pa akong isulti, labi na sa nangutana, okay ra ba? Okay ra ba nga kuan ka nang dili ta mo take og Santa Cena? Okay ra. Basta ikaw igsoon, kuan ka mga igsoon kanang unconverted ka. Okay ra nga dili ka mo take og Santa Cena basta ikaw unrepentant sinner. So muna mga igsoon ko diha sa Ginoo, nining kagabion hinaot unta nga there is no more, muna gitawag mga igsoon sa katapusan nato nga linya, there is no more blessed than that of the sweet communion with Christ. Wala na yung pinakalabing nindot ni ining tuiga nga i-end up nato ang tuig, gitapos nato ang tuig nga mo celebrate ta sa Lord's Supper, because there is no more blessed than that of the sweet communion with our Lord Jesus Christ. Busa mga igsoon ko, inaunta, ganining kagabion, ikaw ug ako, nalipay sa ato nakatunan. O ato ko ning isulti ngadto sa uban. Kay madto pa niya Apostol Pablo, ningon siya, kini inyo nakatunan gikan kanako, isulti usab ninyo ngadto sa uban nga may katakos pod sa pagpanundo sa uban. Once again, ining kagabion, ang Dios magpanalangin kanatong tanan, o before that, pag-ampo ta sa mga Diyon.
Dear loving Father in heaven, Father God, we praise your name. We glorify your name, Lord God. Forgive our trespasses, Lord God, our shortcomings. Make us, cleanse us with the blood of thy Son, Jesus Christ. Father God, thank you so much for thy word, meaning kagabion, Ginoo, ay mong gihatag ka namo, nga nakapa enlighten usab ka namo, Ginoo, mahitungod kini sa Lord's Supper, sa Passover, o amo pag yun na hibaw-an karong kagabion, Ginoo, kung kinsa tong okay nga dili sila mo take og Santa Cena. Father God, this evening, akong gituboy kanimo, Ginoo, tanan nimo makaanakan nga naghuna-huna karon sa pagsaulo, Ginoo. Ikaw, O Dios, ang among gisaligan, Amahan, nga maghatag o way nga diin makahimo kami, Ginoo, sa pagsaulo this year, despite of these circumstances, in the middle of this crisis, COVID crisis, Ginoo. You are still the same God of yesterday, today, and tomorrow. Busa, Ginoong Diyos, among higtas ang tanan imong makaanakan nga dunay mga balatian, ikaw sa magkaayo kanila. Prosper your children, O God. So ako kining tuboy kanimo, Amahan, ginasilyuhan in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Once again, God bless us all.